Ayaw sa oy, wala man. Nagtuya pa man mi. Some competitive. Isa sila na sila ko okay. 5 points ha. Kalimot na ko. Hey, what's up mga katsuyans? Welcome back to my vlog. Medyo dugay-dugay kita naka-upload karon mga katsuyans kay medyo na busy man tas laing video ani. Uy, mana sa karon mga katsuyans? Awa na tirada na punta ni video ba? Karon nga video mga katsuyan sa mag-pick up di kong 5 ka buok nga akong i-shout out sa sunod nga video. Mao nang comment na mo din ha. Bitaw mga katsuyan kaning adlaw di ay didto amin niadto sa Kalo Farm dinhi sa Kabadbaran. Usa ni siya kanindot nga lugar dinhi sa Kabadbaran mga katsuyan. Mao nang among gidayo kay dinhi dami magtapo karon. Mao nang kung taga Kabadbaran ka o kaila jud ganing lugar o katuod jud kani. Pagabot lamo dinhi mga katsuyan sa gisugat din mi aning hayop nga unsa mi tawag aning hayopa. Wa mo ko kaila. So before day mo mosulod dinhi mga katsuyan ana pa entrance manang natingala ko kinsa may nagbantay dinhi abi kog taon na dili man di ay kuyawan masanta pasagday ng kuyaw-kuyaw din ha isulat na tong pangalan dinhi mga katsuyans kay aron makasulod na ta sometimes nagsulat na sila sa pangalan nato din ha tan-aw sa taning palibot kay na sila periswil nga gamay dinhi og dapat sila ambakanan dinhi nga pwede ka mulayat dinhi bahalag unsa katas balik ta dinhi nga part mga katsuyans among gihangyo si ante nga pwede ba nga dugay mi mouli ani pero ingon man siya nga dili gid pwede. Lami pod biyag katawas ante ba? Wa gid nadalag atik ba? Mao to nga nisabot na lang pod mi oy. Nisulod na pod mi ginahinay din ha mga katsuyans. Magsulod gyud ninyo dinhi mga katsuyans. Mao gini inyong unang makit-an. Mura manig mga butang nga gigamit sa mga Indiano nga magluto oy. Kana mekos-mekos ba? Wanang lantawon sa nato ni dinhi kay mura giganahan jud ko nagtan-aw sa ilang mga hayop dinhi Tungod sa kanindot mga katsuyans, wa gyud mi ningadto dayon nagtan-aw sa mianing unggoy dinhi kay murag gwapo man gyud ba ug napod sila isawa dinhi mga katsuyans mo nang nakuyawan gyud biya ko nagvideo ani kay basin niya bag makagawas niya anhi padong sa tuwa ba nya basig ingnon bitaw ta nga pa shoutout bukuan ang vlog nimo din ha di na lang ta mag shoutout oy basta kay ang unang mo comment nga 5 ka buok mo na atong i-shoutout sunod video wala magibaka kani mga katsuyans oy kay pagtan-aw lang ninyo sa video nindot ni kay lang lugar ba mao nang makaingon kog nindot mga katsuyans kay perti ka hinlo po ning lugar sakto gyud dinhi mga katsuyans kanang inyong tapukanan bitaw pag human og exam ba anwen din hini ayaw lang mo nang inom-inom mga katsuyans kay bad na pag abot pa lang namo dinhi mga katsuyans pagkaninduta gid sa ilang lugar sama gid kanindot og kagwapo aning tawhana ba bitaw kung natingala mo mga katsuyans nganong naami dinhi banding ra gyud sa mga youth mga katsuyans uban ang among pastura kay nindot migining natay banding ba kay para makaila gid nato atong mga kaubanan sa simbahan nindot ba kay makita gid ang panaghiusa bisag kaning mga butanga ra bitaw sama gid kanindot sa lugar dinhi ang dapita kay kung maghiusa ta mga katsuyans perting gwapuha dili na ta magdrama dinhi mga katsuyans atuwa na lang ning testingan ning video ni ilang lugar dinhi abe ug unsa gid kanindot babati gid mo ang color sa palibot ba nga grabe gid ka green mga katsuyans lahi ra gid kayo sa syudad mga katsuyans ba kay puro building imong makita mao nang nindot gid dinhi mga katsuyans kung gusto ka mo relax pawala sa stress ba kay wa na stress dibe kay ta samot na nang estudyante din nya ka nang mga trabahante parelax mo din hiya mga katsuyans matsingan din yung Bible studies ng mga kaubanan awa na daog na kaon og isnak din ginagmay awa na picture dayon ta dili bigi na mawala na mga picture din mga katsuyans basta gani mulaag ta ug para masulit ginako mga katsuyans sa akong pag-anhi din hiya ako gitistingan og higda na lang mga bato din human na tug tanaw sa palibot mga katsuyans gisugdan na namo ang buluhaton namo din siyempre maminaw tas pulong sa Ginoo dili mi ginamawala mga katsuyans basta gani tapok-tapok na kaubanan imong mga kaubanan sa simbahan basta kay mga kaubanan human og pagpaminaw na mo dinag pulong sa Ginoo mga katsuyans di man gid na mawala na sa banding na mga dula-dula din mao tong gisugdanan mo ang dula nining adlaw mga katsuyans mao poy nakanindot nining lugar mga katsuyans kay perting dakua man silahang dulaanan dinhi in case og magdula-dula man gani mo di na mo mabalaka perting dakuas lugar lantawar guna ninyo perting lingawan as mga kaubanan nako din wala lang ko niya pilog dula din mga katsuyans kay murag kanay laging nagkaidaran na ta pero joke labitaw na mga katsuyans wala lang ko niya pilog dula din kay di man ko ka video mo apil ko mindset murag ipit na pugkuan ni ba ipit saon man lagi nga mao man atong gipili nga trabaho kani mag vlog manang di na ta makaapil ni mga lingaw din nila pero sige ra
Basta kay nalingaw putag tumanaw sa ilaha. Unya pag human sa first game din ha mga katsuyans. Murag na apsa naman mis oras ani mga katsuyans. Alas 5 ra daw sa hapon sila kutob din hiya mga katsuyans. So mao to kay wala man namo nahangyo si ante. Aw. Hinahinay nilang tag-aginod ani. Mao nang ijahay na nagpicture ani kay para natay mga remembrance dinhi ang lugara bahalag na time limit ha. Mao tong gistorya na lang namo sa ante nga sunod te sayo na lang mimo anhi. Pag uli na mo sa simbahan mga katsuyans kay wa man mi kakaon dito sa Scalo Farm aw. Kaon na ta oy mabigay na tong favorite part basta banding-banding na. Di kita pa ulahi kaon din ha mga katsuyans kay bahalag nabitin taglaag dito sa Scalo Farm basta kay dili lang ta mabitin sa kaon ba. Anda man na ayo gigulaw-ulaw din ha basta ting kaon na. Kay na mapas mo ka. Speaking of kaon mga katsuyans kay naghisgot ta matag kaon aning vlog na to din hiya. Wa na. Padayon na ta sunod video ani. Bye.